Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ug maayong gabi. Welcome sa una natong gabi sa pagsugod sa simbang gabi. Lahi ni sa Misa de Gallo, din kita magsimba kadlawon ang rubina sa pagsabak ni Maria sa siyam buwan, siyam kadlawon ang atong pagsugod sa misa de Gallo. Kini ato sa gabi adlaw nga liturhiya ang atong gigamit. Naigsuon dala nato ang atong mga hangyo sa Ginoo busa atong andamon o galingon diha sa pagpasalamat sa grasya atong dawat nga siya ang tinuod nga kahayag nga nagtultol kanato sa atong padulong sa kaluwasan. Mangayo kitang pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan ug kaniya maigsuon kay nakalapas ako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton kay akong dakong sala busa nangamuyok ang Santa Maria kanang ulay sa tanang maanghel mga santos ug kaniya maigsuon aron niyo giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita o Ginoo sa imong kaluoy dungga ang among mga pangamuyo pinaagi sa grasya sa imong anak nga miduaw kanamo hayagi ang ngitngit sa among mga kasing-kasing kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Jesucristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Ug sa pagtan-aw ni Balaam, nakita niya ang Israel nga nagkampo ang tagsa-tagsa kabanay sa ilang dapit. Gigamhan siya sa Espiritu sa Ginoo, ug siya miingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw kaayog pananaw. Mao kini ang gipamulong sa tawo nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios ug nakakitag panan-awon sa labing gamhanang Dios. Natumba siya apan wala taptapi ang iyang mga mata.
Pagkaanindot sa mga tulda mo, O Israel, sama sa mga walog nga lapad kaayo, sama sa mga tanaman, daplin sa suba, sama sa mga bulak nga gitanom sa Ginoo, ug sa mga kahoyng sidro, daplin sa katubigan. May tubig nga modagayday gikan sa iyang mga kabo, ug mopatubig sa iyang binhi. Mas gamhanan ang iyang hari kay kang Agag, ug muuswag ang iyang gingharian. Unya, mipadayon siya pagsulti ug miingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam ang anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw ug pananaw, nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nasayod sa kaalam sa labing halangdon ug nakakitag pananawon sa labing gamhanan. Natumbas siya apan wala taptapi ang iyang mga mata. Mitanaw ako sa umaabot ug nakita ko ang nasod sa Israel. May musubang nga bituon gikan sa Israel, ug motungha gikan sa Israel ang usa ka sitro. Mudugmok kini sa agtang sa Moab, ug mubuntog sa tanang anak ni Seth. Ang pulong sa Ginoo. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ipahibalo ka nako, O Ginoo, ang imong mga dalan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Tulduli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw Dios man nga akong manunubos. Hinumdumi ang imong kaluoy, O Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa sa kakaraanan. Sa imong kaayo hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Giingon niya niini pagpakita sa dalan ang makasasala. Gitultulan niya ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Gitudluan niya ang mapaubsanon sa iyang dalan. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ka, si Jesus mibalik sa templo ug samtang nagtudlo siya ang kadakuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo. Miduol kaniya og nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat nining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo nining katungura? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo kung sarang ka butang, ug kung makatubag kamo, tug-anan kamo sa akong katungod sa pagbuhat nining mabutanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Itimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Naginganay sila, kung sa may atong itubag, kung mutubag kita gikan sa Dios, maingon siya kanato, nganong wala man lagi kamo mutuo kang Juan. Apan kung maingon kita gikan sa tao, mahadlo kita sa buhaton niya sa katawhan, kay hugot silang nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa gingnan nila si Jesus, wala kami masayod. O ningon si Jesus kanila, dili ko sab kamo tukanan sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Namatay simbang gabi, evening mass, o gunatay misa de Gallo, Don Masis. Kanya ang sa buntag misa de Gallo, nobina kini sa siyam ka adlaw nga symbolize na siyam ka bulan sa pagsabak ni Maria sa batang Hesus. O kita karon sa simbang gabi, sa gabi nga misa, dili siya anticipated mass, kundi misa sa adlaw ni siya. The color of my vestment is violet or purple. So muna nga daghan kay gisugdan nato ang liturhiya sa gawas diya sa pag-opening sa pagpasiga sa kanang mga Christmas lights. Ang kahayag nagdala si Juan ini. Kahayag ang madalagan ng mga tao gikan sa ngit-ngit aron matultulan sila pinagi ning kahayag sa iyang pagsangyaw sa maabot nga unubos nga mo si Jesus. Kanya kining kahayag mo'y magiya kanato ngadto sa tumong sa kaluwasan nga kining unang gabi ni kanakasinati sa pagpasiga sa mga suga sa Christmas lights nga kini unta ngatong pagpaabot sa Pasko, hayagan kita sa Ginoo sa atong buhat nga makapahimot kaniya. Di lamang kita mahimuot sa atong mga buhat, kundi ang atong buhat makapahimot tumong adto sa Ginoo. Si Juan is the bearer of light, but he is not the real light, because the real light is Christ. Muna nga kita paingon sa tinuod nga kahayag kang Kristo. Ang atong mga pagbasa gikan pa pagsugod sa unang Domingo sa Advento, sa mga pagbasa starring si Juan nga bunyag din siya ang forerunner o ang nagdala sa kahayag andam sa dala ni Jesus alang sa mga tao iyang andamon paingon kang Jesus. Wala niya hayagi ang mga tao sa iyang pagsangyaw aron ang mga tao maiyang madinig ngadto kaniya kundi iyang dalhon kini mga tawhana ngadto sa tinuod nga Mesiyas o Nubos. Sa maning kamot siya sa iyang pagsangyaw may tungod sa tinuod nga kahayag siya gibilanggo ni Hari Herodes ug siya samtang naa sa prisuhan sugod ang ministry ni Jesus pagsugod sa pagsangyaw gyapon sa paghinulsol. Unya katunahan karon nga
kanabang nining Ebanghelyo San Mateo sa ato nakita sa chapter 21 verses 12 to 17. Kanabang dito nining templo si Jesus nadudlo sa mga tao. Pero yung siya bibalik siya nadudlo sa mga tao. Pero what prior of this chapter 21, katong sulod siya sa templo, nanghinlo siya dito, gihinluan niya ang templo sa mga manginis sa kwarta, nagbalik ang mga mananap, gihimong merkado ang mong templo, balay sa Ginoo. Yung siya nga declaring it a house of prayer, not a den of robbers. Sa iyang ipangsalimbuhan ang mga sisilyo, ipalayas niya ang mga sa kwarta, ang mga mananap, iyang ipang-abog gawa sa templo. Kay kini balay sa Ginoo, balay alam-anan. So muna utana siya sa mga pangulo sa Hudiyo, unsa may mong katungod sa pagbuhat niini. So mura to ang open-ended nga pangutana, unya bibalik na pud siya sa kanang sunod nga chapter, the same chapter pero sunod nga mga verso, bibalik sa templo, this time dili pagpanghindo sa mong templo kundi ang pagsangyaw dito. Yang ituduan ang mga pari dito. Unya ingon ang mga Parisiyo o mga lawang pari kanang unsa may mong katungod sa paghimo nini. Kanang we have authority to do this thing. Muna pangutana. Kanabang kanato importante gyud ang authority nga anong kita katuhan sa atong sulti. In a modern world, we need credentials. Kung ito na nato mga documents sa atong natapos aron i-apply na itong trabaho, katuhan kita. Mga certificates, mga diplomas, o uban pa nga mga kanang dokumento may tungod sa atong background, pila ang katuig kita tapos sa eskwelahan, atong natapos na human, sa mga doctoral degrees, o sa masteral, muna, importante siya, kay muna ang kalibutan, di man sa kalibutan, katuhan ka, kung doon na kay credential na i-present diha sa mga tao. So muna pangutana sa mga pangulo sa pari o mga Parisiyo ngadto kaniya, to what authority do you do this thing? Kung sa may imong katungod o gahom nga nibuhat kanini. Apan doon na sa among commission, sa aming seminary, na kitawag na inner authority. Inner authority means nga kanabang you know from your heart what is right and proper. Di kinahanglan nga you need somebody as a mandate nga buhat kaniya na that is authority. Pero mayroon kang inner authority, gibuhat imong tanan because you think and you are right what is proper and right that you do this thing. Sa ito pa, sa panahon sa Pasko, example, kanang naa diha sa palibot sa atong syudad, kanang panabang, di na kinahanglan kita nga somebody nga mag-command nato, dictate ka na tagain na. So we need an authority from above, higher authority. Nga aron kita mahatag, no. Ang atong kasing-kasing demands that we have to be compassionate. Ang atong kasing-kasing dito kinamanglan nga naay bandar kanato nga maluoy mohatag sa mga tao, kundi ang atong kasing-kasing nahibalo unsa ang kalisod sa tao, busa ang atong kasing-kasing naluoy sa tao, busa that is what we call inner authority, that is proper and right to share our resources to people who are in need, especially people who go hungry. So muna diha sa mga kuan kini mga Parisiyo pangita ang mga dokumento. Kung ta mahibaw kung sa'y natapos si Jesus, kay wala, nawa man ang iyang record. Kuman siya dito at age of 12, balik siya at age of 30. Sa diha nga, nisugod siya sa iyang ministry, pagkabilanggo ni Juan. Kanya, he died at the age of 33. 3 years, kuman siya mga tinunan, pag-train, mold kanila, aron musunod sa iyang mga buhat nga makaluwas. Buhat nga misyon ni Kristo gikan samahan ang pagbuhat sa kaluwasan, pagbuhat og may mga butang nga tun-an sa mga disipulo ug ilang buhaton sa dihang wala na ang Ginoo balik ngadto sa amahan. So muna nga there is an authority nga kita gimanduan nga kinahanglan manghatag kamo, pero
Laing tawag nga inner authority. We should possess that authority, inner authority. Iwota nga kinahanglan nato buhaton ni tungod kay kini ang proper, kini ang sakto. Kung kita mahimong maluoy, mutabang sa uban. You do not need any authority from the higher authority nga mo command nato nga mo hatag kita. Kay as Christian, na sa ato kanang part sa ato kasing-kasing kita kamo o maluoy. No. It is an inner conviction that you know what is proper and right, that you grant to do it. You are grant to do it. You don't need external mandate to act. Wala. Kailangan imong kaluoy. For example, sa Pasko. Kung sa may sakto sa Pasko, ang Pasko is giving, and there is joy in giving. Wito na nga, Pasko is not about what we are going to receive. It is giving. Si Kristo mismo ang una nagpasimuno nining Pasko kanang pinaskuhan. Iyang gipalalang ang anak nagpakataong Ginoo aron mahimong gasa sa tao sa katauhan ang Ginoo nga nagpakatao uban sa tao aron siya makasabot sa mga kahimtang sa katauhan nga lisod o sa ilang mga kahimtang o aron sab ang mga tao makabati unsa na kung gugma sa Dios alang ilang nabating uban ang Ginoo. Emmanuel, God is with us. Tinawag nga kining atong pagpangandam sa Pasko nga giniyahan kita sa kahayag nga nagatultol kato ngadto sa kamatuoran, nagtultol kato sa pagbuhat og maayo ngadto sa katawhan. What is proper and right, and be compassionate. Muna nga tinatuta nga di lang kini mo na enrollment sa atong attendance sa unang gabi sa pagsimba sa padulong to sa Pasko, dili kini adlaw-adlaw sama sa eskwelahan nga enrollment period present ang tanan. Pagkaduha sunod nga adlaw na nagkahanaw na balik na pud sa Pasko kay graduation right. Kanato inatuta nga kanang consistent kita diha sa kanang pag-ampo ay doon tay ngayong pasalamatan o doon tay gipangayo sa Ginoo. Ang kahayag ni Kristo mo tay maggiya kanato sa atong pagsaulog sa Pasko. Nga bisan pa wa tay nadawat pero kita makahimo paghatag. Muna nga ang kalipay sa Pasko wala magdepende sa unsay atong nadawat kun unsay atong gibuhat nga makapahimot sa Ginoo. Muna si Kristo na tao sa atong kasing-kasing. Palihok manindog alang sa atong mga pag-ampo. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Dios nga maangkon nato ang mga hiyas sa katarong kamatinud-anon kay mao kini ang sukaranan sa Kristohanong kinabuhi ug bingon kita Ginoo among dalangpanan dungga kami. Nga sila nga nangatungdanan diha sa simbahan, mapuno sa kalumo, sa pagpaubos ug sa paghigugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, diha sa ilang paghimog mga desisyon, magiyahan sa kaalam, nga nanukat sa gugma, sa hustisya ug sa kamatuoran, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga ginikanan diha sa pagdumala sa ilang mga banay, mas labaw ang gugma kaysa pagpugong ug sa pagpanghadlok, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton makakaplag og kaayuhan ug kahupayan pinaagi sa pulong sa Dios ug sa mga sakramento, mag-ampo kita sa Ginoo.
Nga imo untang isipon, nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, gawas nung makadangat, ngadto sa langit nung puloy anan, magampo kita sa Ginoo. O Diyos sa mga mahan, patalinghugi ang tanan namong mga pag-ampo, o gihatag ka namo ang sumala sa among kagikinahanglan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, magampo kita ro akong iyong sakripisyo, ang tanan nato mga halad, uban ang ato mga panginahanglan,
Dunggo nagdawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. O ginodawata mga gasa nga among gihalad gikan sa iyong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pagalaga dinhi, mahimo ta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunhay magahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo kay sayang pagpabos aron pagtipon kanamo sa magtao, gituman niyang laraw gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan karon. Malaumon ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanu sa si Kristo among Ginoo balik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Kami nagasangyo sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-awi. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini wa akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo
ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong naghalad sa kaugan, isip pagkaon, Atong karawa, hangtod sa iyang pagkalit, hangtod sa iyang pagkalit. Aron pag handom sa matayon pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kaming giisip nga ngayan matubang ug malagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa mga pari, ni Rio sa kanamong tanan imong gitigom karon og gipanalanginan. Hinumdumi usab mga maigsuon nga nangamatay nga sa hilom among gihandom ni Santos nga misa. Malaumon kami nga sila mabanhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudlong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan ug himua kaming angayan makaambit sa kinabing tunhay uban ni Maria ang inahan niya ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon, amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya diya kaniya, gihatag na kaniya mga gahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalina o grasya ning mga panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Hangtod sa kahaturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-iungka sa imong apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Karong gabi una ipakita ang timaan sa kalinaw sa pagtagad sa imong tupad ug likod pakapini sa pahiyom. Peace. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ko amay balawat kayo, apan ipamulog mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, magpulusunda kanamo ang kanunay namong pagkalawat
Pinaagi niini, kaming nagpuyo pa ning kalibutan nga lumalabay, matudluan ng tanimo sa pagigugma sa mga butang nga langit ug tunhay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Huwag manalangin ka nato ang Diyos magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalal ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma, ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa